O karon mga higala, niya na karon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Paninguha lang mo ha. Kung mo itsa na ganay si Nurito Federico, way mo tapala, way mo guardian niya. Nga naman. Sagdila siya. Kaya kung nay mo guardian niya, iyang blakingan, sikon, balian, pagyod. Uy, mau ba? Wagyoy mo babag niya ha. Usa! Basta, timan inyo. Kung mo itsa lagi si Senyorito Federico, way mo tapal. Pasagdi siya nga mo itsa. Ha? Uy, kung mau na. Wala siguro na itang bildi ni. Bildi ta na. Ampun lang ta. Nga, di malason siya nga, di siya makasyat. Baya, no. Aw? Mau maga. Aw, sige. Kini nga to, duwa lang kita. Okay. Ikaw, Blackie, wingman lang ka. Why, Bima? Okay ko. Okay, sugdan na itong duwa. Ano na? Sugod na sila. Nisod na sa korte ang matagdim. First 5 days, Blackie. Okay lang mga kaibigan. Ang Federico team, kinanguluan ni Senyorito Federico, ang playing coach, number 9. More than ay Federico di ay. Sa purma palang daan, ang bugiro na. Atila, anak. Oh, Nay! May gania ka! Mutanaw ko. Nagsugod na. Magsugod na, Nay. Pero tanaw na ko. Klaro yun nga, pilde lang giapila ni Blackie na. Nga naman, Nay? Nga, mas Federico. Sa higayon nga, mo-shoot na siya. Dili man na ni mo mahimong bantayan. O, tinuod yun di na, Nay, no? Nga di bantayan? Ay, ulagi. Bati, pero kung bantayan ko na ni mo, magubot man. Nga naman. Basta, kadtong player lagi nga mo bantay niya, o mo tapala na niya. Magbantay lang. Sigurado man yun, nga maigo ka sa siko. Unya, bangilan ka, piang ka, o kundili, sukmagon ka pa. Kuya, awa ko di ay. Unya, magpasukmag lang sa di ay. Awa, may mahimo taon, kay lison man kayog musukol ka. Na ay daghang mga bata-bata, lamukon ka, maputos kas bunog. Niyaan sa maniwa pa malagi magsugod, abi ba na kung magsugod na? Ay, murag gisabot pa sa referee ang mga players, Nay. Ano sa may gisabutan? Kasagaran yun, Nay, ang mga referee makigsabot kinas matag team. Ang referee's decision is final, good. Unya kinahanglan nga limpyo ang duwa, ipatigbabaw ang sportsmanship. Mo na importante, good nak. Pero kadaghanan din his duwa, no? Di gyud matiwas. Nga naman ay. Tungod ng Federico. Di man na mo sugot na mapildi. Uy, unsa? Sugda na ginay. Magjambol na eh. Daghan man og dagko og tag-as mga kaubang Federico. Bito, tinuuda. O karon mga kaibigan, ana. Ups, ana karon ang bola sa... Tana na karon sa Federico team ang bola. Ups, gidribble. Nangita ka pasahan. Ups, tuagi pa sa kanto kan Senyorito Federico. Ups, kitsa. Ups, swak, 3 points. Agay, nakita ni mo? Yano kayong mission sa Federico. Wagyo'y nagbantay in town. Binuang mo ng duwaan eh. Basta kay mauna. O karon mga kaibigan, ana karon sa habal-habal team ang bola. Gidribble, nangita ka pasahan. Ops, gipasan nito sa number 8. Ngadto kang Blackie. Gidribble, ops. Milusot, ops. Gibantayan pa kayo, ops. Me jump shot from the rainbow area. 3 points. Yay! Nagka 3 points, Blackie na eh. Yay! Blackie na.
paspasi ang pagtuod sa wheelchair, Marshal. Oo. Oo, Don Tiburcio. Ano yan na kita sa gate sa Jem? Oh, happy birthday, Dior! Birthday! Salamat! Salamat! Og paminaw ka mo. Magpadlon ako og mamahimo mananaog sa mga motorsiklo. Maboy si Don Tiburcio! Oo, Don Tiburcio. Pinangga kagiyon sa mga tao. Kana tungod kay pinangga nako silang tanan, Marshal. Pagabiliban ako ni mo Don Tiburcio. Sige. Manood na kita, Marshal. Auriglado ni Or. Ano, murag sadya na kayo dito sa sulod, senyor. Sa duwa nga basket. Thrilling na tingali kayo ang duwa. Siya kita mga tao ni siya kita mga tao. Ripawin, Senyorito Federico. Ako ka ng anak! Si Kata. Okay na mga kaibigan, natama na ang end of the first half. Ang score, labaw ang Federico team. Batok sa Balhamal team. Ang score, 35 Federico team. 20 points ang Habal-Habal team. Sama na gilubong mo na na yun Mauna gid na. Di man na nila mapugdas Federico gid na. Nangingigo kayo og tres. Pila na ka tres gud ang pulos niya na igo na shoot tanan. Napo ka isa, pulos 3 points. Mao gani, 30 points na, iya lang. Go! Go! Nay tubig diha, nay tubig. Di ako napalit. Uy, salamat taon, inay. Thank you. Gaw bida, gaw lubong man kay mo. Wapay siguro, lingi ng bola. Di ay. Lubong kay mo, Hingigo mo kay Federico, good. Di mas din yung bantayan, na unsa. Di lagi pabantayan. Masuko mo kuno na. Away, lamit ng duwa, Di tamlingaw, ani. Ay, kabala ka. Ay, kabala ka. Lingaw ka ron. Pagyod, kuwangan, pagyod, be. Kuwangan mo? Oo. May sulti sa among kauban ba nga si Dudoy. Wa ko na mo tunga si Nuni sa bandiha. Bati, anong kung kaayo? Na uniforme para niya. Pero wa mo tunga. Mo ba? Oh? Sulti ko na inyong kauban, be. Duwa ko. Unsay? Duwa ko ba? Saba ka di Athena, oy. Ikaw, moduwa ka. Aw ka na kung musugod sila. Exhibition kayo mo ka ni. Oh, exhibition pero dakong premyo. Sige, Ingna, duwa ko. Ako'y sulob sa iyang uniform. Mo ba? Gi. Suwayan ako. Wa, naman na kayo. Kita ninyo? Napo kahit sa pulos 3 points. Biliban mo ni mo nyo rito, Away, sipyat ako gitsa. Bitaw nyo rito. Grabe. Oh, sugdanan si Kanavo. Labaw tag 15 ka puntos, ha? 15 ka puntos ang ato labaw. Ang ato, 35. Samtang ang kontra, 20 puntos lang. Bitaw nyo rito. Sige. Okay rin mga kaibigan. Okay. Sa di pa nato sugdan ang sikarap sa atong exhibition game, ato na ning putkon sa Makariot. Agay. Para raffle ang iparaffle na ang mananaog sa 20 ka motorsiklo. Kanahan magpa-raffle pa man eh. Mag-raffles pa. Mando kini ni Don Tiburcio. Nga unong-uno ng duwa kay iya nang iparaffles ang mahimong mananaog sa 20 ka motorsiklo. Ay, pagbuti na sa imong Danny Tiburcio. Oh, shit.
Wa man kay swerte, Blackie. Wa yun ka kadaog. Ay, bitaw, gaw. Ika-20 na nagikuot ay. Kaya, May tag, imo na nagaw. Aw karon mga gala. Aniya na karon ang kay ka-20 nga gibula karon kinsa ang palarado katapos sa mananaw sa 20 ka motorsiklo. Last winner kini. O karon atong ihatag kang Don Tiburcio ang pagpasa sa katapusang winner. Don Tiburcio. Karon mga higala, niya ang katapusang mananaog. Siya mausi Blackie Uling. Hala! Hala! Gaw! nakadaw ko! Yes! Nakadaw ko! Daog na daw! Ay! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chifri Camonada, ang atong sound band Aldwin Acorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.